Love is in the air na gyud mga kachika ang pangutana. Unsay imong mas gusto ang acts of service or makadawat kag regalo? Na, mao na atong pagahisgutan karon sis. Tutok lang! Magchika ta sis with Reg and Grace. Adlaw mga kachika! My name is Raj. My name is Grace. Kini ang podcast nga mahisgutan ang pamilya, career, marriage o real life na mga istorya. Walay arte, walay filter, tinuod lang ng mga chika. So, paminaw, no? Walay, relax lang ka diha. Kay mag-uban ta dinhi sa Chika Kasis! Wow! Okay ra kayo. Grabe, lapis in the air na gyud kay pulang-pula na gyud kay kakaroon. Ready. Tamang-tama na gyud. Yes. Ug ang topic na to no actually nagya po ta sa love language nga Yes. series for this month, and very interesting kay ang topic nato for today. Yes. So, karot, ato, diri na po ta sa ato ang acts of service and gifts. Correct. Interesting. Actually, daghan kaayo ni ba no? Daghan kaayo acts of service. So unsa may unahon nato ang ikaw sis, unsa imong ano acts of service? Unsa imong gusto madawat? Ako siguro more on acts of service jud ko. No, kay ganahan kay kumuluto para sa ila. Okay. Pero ang imuha na gusto nimong madawat for kanunayon. Siguro. No, usually magudi nga na jud na kung unsa imong ginahatag mo pud imong ginadawat. No, mo na imong gina-expect ba parehaan ng kung gusto ka og regalo. No, kung mahilig ka sa mga regalo, mahilig po ka mohatag. Tama ba? Bitaw no. So unsa nga specifically acts of service ang kanang murag you find it kilig. Sa Makilig ako yun. siguro paglutuan. Bless ko kaya kung ba na muluto gaya jud. Ug ikaw galuto pud jud ka no. Yes. No, The way to man's heart sa iyang ano yun, Yes. sa iyang tummy. So, lami gud ba ya ka muluto sis? Ay, glory to God. Glory to Ano yung God. favorite na na specialty unsay Mga favorite sa imong bana? ginaluto niya? O ako Ano ang ikaw ginalutoan nimo siya unsay iyang favorite? Pua siguro ang ganahan nila adobo. Adobo. Then ikaw unsay favorite nimo nga luto niya? Tinapa. Ha? Kaya ako jud sis, di Tinapa? mo ko tika Wow. tinapa sa tinuod. Really? Pero ginaluto nimo siya? Pero siya, Mm. niluto mo na siya tinapa. Ganahan kay mi mukaon kay pinasar-sar mo ganayahan pinapa. Sa gulan day Oo. udong. Lahi pa tong udong. Lahi jud to yang tinapa kay naay lemon. Yes, lahi yung Ano ba? version. Kinisang tinapa Basta na naay lemon. As in, Yes, mo nang sour tinapa. nice, very unique food no ang favorite sa imong Yes. husband. Kaning how about sa imong kids? Unsa ilang favorite na ginaluto sa ilang mother? Siguro more on snacks, no? Mga sandwiches, pancakes, no? Spaghetti. Muna ilahang mga kuan kay ako man good, mas prefer na ako na ako jud ang muandam sa ilang snacks rather than kanang magpalit kay mga cakes, no? Biscuits. Kay feeling na ako kanang sweet ra kay to para sa ila. Unlike, lahi jud tong ako nag-prepare na balance na ako ang katamis. Siyempre mahilig man gyud ta og ano no, og CTS, coffee tasis. Yes. Ayan, kisa ang mostly naga-timpla sa inyong coffee each other sa morning. Mama, gibutangan din mo post it. Wala ko nag-post it. Kaya Ay, ako na nagdiretso. Nice. Diretso na lang yung kughag, no? Diba? Na kay coffee diri. Ana na lang siya. Dapat kita na no. Bitaw. Dili kay pag-ana nimo kay pagtilaw pag nalig kape pero pagtilaw. Wala asukal. No, pwedeng tabanga. And ano pod, mga little things like masking padulong nakapauli na ka sa imong wife and then nakakita kag favorite niya nga snack. Diba? Mo effort. Effort to dapat ka og palit no masking wala niya ginaingon. Dapat magod sa marriage, magod. You always remember that time. No, na first mo nag-met. No? Kung una ba, na itong pagligaw niyo sa iyaha, atong ligawan ninyo na session, na time. Ikaw one stage. Oo.
Di ba kay Sweet pa kaayo. Kasi syempre gusto gini mo i-pursue. yes, gusto nimo siya i-please. Mm-mm. No, nang we always go back katong first nato siya na higugma. Okay, intentional magud ka, perminti. Sa first pa lang, intentional ka. Conscious ka sa mga butang na makapahappy ka niya. No, Usa you mga research- butang na di You ka even ganahan. you even research ana nga mga tao by asking sa iyang mga kailang nga sa kayang favorite mo. Oo niya, magsikag bantay sa date, no? Labi ng birthday. Oo. Unya mangutana ka sa iyang best friend na unsa ka ang iyang favorite na food na pwede na kong ihatag sa iya ha. Or ganan unsa nga sweets, unsa na Yeah, chocolate very, iyang gusto. very detailed kay kaana. Kay, Mm. kasi yung gusto na, favorite na lugar. Unya, Mm. pag nana ka sa lugar, unsa kay gwapo na spot. Oh, di ba? Unsay gwapo na way to kanang surprise her or him. Mm. Very intentional. So, That's right. Unya labi na nang magplano na kag date, no? Even simple date na basig gusto ka mag-visit sa balay, nya mag-ready ka candlelight dinner. Yes. Diba? So, kung ingana mo kita mag-isip, no, ma-remember na to itong mga Mm-mm. panahon na yan, kanang gusto na ko to balikan ba? Kaya usually magud pag minyo na ta ang ato ang mga priorities nagbago ko to nag-change Mm-mm. po. More on na sa panginabuhi, no, more on na sa mga bayronon, more on na Right. sa mga bata, no, unsay mga kinahanglan sa balay, ingana na even ang date, no, ginahimo ng grocery time. Bitaw minsan Isa pa lang, ma-disregard na ang mga important pud ba siya nga thing. Although ma-negotiate man ang mga date nights and Yes. ang mga gifts pero ano man good maging smooth man good ng tanan mga non-negotiables nimo nga Yes. nga mga bayranon mga inani kung hapsay ang gibati ba daan Yes. ana gani and kabalo ka ba nga although napoy uban na unya na di man na priority pero para sa ako dako kay siya factor pila ra man ang chocolate uy no? Di ba no? Di ba na Pili naman ang Oo. bulak, uy. Ang bulak. Pwede ra ka mo, tag 50 pesos, isa ka buo ka stem. Kung pwede ra po ka mo agi na isang tan. Lagi. As long as Di ba? makahatag kag something for your wife, Yes. or for your husband. You can even buy him new sock, di ba? New mga underwear sa ba. Importante na feel niya ba na, Oo. Hello, remember juday ko niya, no? Gani. No, kalami no? Na Kanang- pag uli niya na siya bit-bit. That's right. Pursue your wife every day, good. Yes. Oo. Dapat magud jud daw, no? Na ang pagligaw nimo sa imuhang husband or It's a lifetime. sa imuhang wife, no? Labi na Mm. kanang lifetime, dili nang na-expiration. expiration. No, kay dapat ang kilig So, factor paman, dili Ang mawala. uban sa paman ninyo naman ta. Imo naman ko ako naman ka. Kalain po na dialogue. Human na to sa una mga bata. Kadawat ana Oh, sis. mga bata pa to ato sa una, mga ano pa ta ato karon kay niya. Nante mga anak, niya dagat tag obligasyon. Lagi mo kalain. That's one of your obligation to pursue your wife every day, Yes. to show her that she is valued every day, that she is Yes. important and that she matters. Yes. Labi na sa babae na partner, very emotional magud ang mga babae, uy. Mm-mm. Kanang ang mga dates importante jud na sa mga babae, no? Nya kini ra bang ang mga lalaki pod nature jud na sa ilang pagiging usahay insensitive. Gani. Nya baliktad pod sa babae sensitive ra pod ka. And then iwasan gyud nato nga kanang minsan magpapansin ang mga kana ganing naakay gusto ipaayo sa like sa kusina ana and then Han, ayos sa tong ano ha, ayos sa tong ano. And then ikaw murag napakaginabuhat, ginabaliwala nimo and then Han, ikapila na siya naingon Han, ayos sa tong murag nabay ano sa sink. And then ikatulo na siya na lang ni kuha og something martilyo or ano niya. Nag-agi-agi siya sa imong atubangan. Gani, nya wala And then na gyapon niya insensitive kag wala nimo gipansin. I think kanang ang acts of service gyud gyapon ang serbisyohan gyud nato ato ang mga di ba mga that's a little Okay lang thing. nagkausara na That's little thing man good for everyone. Kesa madibud ako ang problema. So draining pud na uy kung mahimo na lang permanente kunyari nang laba unya ang imuhang bana baron or imuhang asawa baron ikaw nang laba nagluto no pwede na nimo bisiyaw unya imuhang partner kay nagsige lang og cellphone
No? And even sa mga husbands, ang mga wife po dapat ano pud mo, ano pud mo, considerate pud yun mo nga. Sometimes gid kapoy gyud ang Yes. husbands nato. So Mm. acts of service dako kay na sa ilang factor, di ba? Yes. Sus Mm. kalamiraan ng kanang ibuon nimo yang shoes, ana, nya i-ready nimo yang Kunya slippers. hiluto nimo Oh, ginagmay. iluto nimo. How are you? How is your kumusta imong adlaw Mm. karon? Kumusta man jud? Oo. And then nagkaon na ka sa imong ano, and before pa lang ba na maabot siya sa balay, sa imong favorite na gusto nimo kaunon karon? Yes. Mm. Usahay man good. Mm. Kadaghanang babae no labi na sa mga asawa. Gusto nila na i-treat sila ba na murag queen, no? Mm. Kanang baliktad ba, gusto nila sila pud ang silbihan sa mga lalaki. Mm. Mm. Pero kabalo mo mga asawa, Mm. for you to really be able to kanang get that kanang kasi tawag na ay maka-avail ka na ba na treatment na Mm. saying if you want to be the queen, treat him your king. Tinuod man na Di ba? No, before ka mo require of something, do it first. correct, correct. To be able to lead properly, Yes. first be a servant, Yes. 'di ba? Mm. So kaning naapagintay ka ng mga dislike gani na to dili na to gusto buhaton sa balay like Mm. kung mister ka murag Paul ka isa mo na makahugas og plato. Oh, Why? hindi. Makawala ba siya sa imong pagkalalaki na ano na Mm. maghugas og plate? Why not? Kawalan ba yan? Oh, tabangi. Inyo tabangi Mm. kung wife. Lalo na pagka nang nagkalkita ka nagbitbit og anak unya. Mm. Unya ikaw kay wala kay gikan ako work eh. Human akong ano Mm. dito, serbisyo dito Nag-work nga na side. ka. Oh, ikaw diri, ikaw ra Anya gid mo diri. ang asawa Nagkabuyamot na, nagkabulingit na. Kaluipod mo. I think we shared nag-share gid ta og Inabangay each jud. other's labor. Yes. No? Separation of Kay, labor. kay ang government naka-acknowledge gani ana. Mo bitaw natay karon no nana na ginatawag na maskin pag ang imong asawa na lang sa balay. Pero ang assets ninyo is considered conjugal, considered one because gina-acknowledge nila na ang imong asawa wala nagtrabaho. No, pero you share the same labor Tinuod. para sa inyong pamilya. So yun nga na pud no mga bana no. I-appreciate pud ang effort sa imuhang asawa. Same pud sa asawa no, dili pwede nang puro lang ka imot-imot tungod kay feeling nimo ingani dili pud. No, if you want mo lagi to, kung gusto ka alagaran no, alagad pud og sakto. Alagad pod tinuod. No? Mo nang ginaingon na if you want change in your family, it must start with you. And naagid ba sa rule no nga imuha gid dapat i-serve gid nimo value gid nimo imong wife. Kay isa gid siya sa rule, di Yes. ba? Because if dili man gud nimo siya i-value, i-hinder gid imong mga pag-ampo. Yes. Oo. No, Uy, di ba? grabe, Jud. Kanang grabe ka ita sa sigitag church, sigitag Ah. ampo, sigitag ampo, sigitag church, maayo ta nga provider but then you don't respect your wife. Yes, Mr. You don't give value to your wife. Tingala na lang ka, where's your blessing? Lord, asa Yes. ako ang favors. Wala. Check your home, check your wife. Ginaunsa nimo siya Yes. pag-treat. Correct. Kay ngano, mahinder jud ang mga prayers. Kung naamoy mga sana ay reconcilable. Sa mata ba na kanang dili wala nimo na resolve sa imong wife. Grabe pud no ka palangga ni Lord ning mga wife. Oo, ako rin. Ano siya No, ganito? grabe. Kaya Sa- appreciate palangga kay ni Lord ang mga Oo. wife. Because diba number one is pride, katong lust. And Mm. then naagi siya dito na love your wife. Yes. Because I will hinder your prayers. Nagpoint din siya sa mga husbands. Yes, oo. Unya, nabay na sa Bible ha na a good wife is a gift from the Lord. Wow. Oo, true. Sa James, asa ganito nga ano? Na Na nato sa i-research na Proverbs. ninyo. Proverbs, diba? Di ba? Oo. So, amazing kaayo. So, kung si Lord inana niya ka love ang imuhang wife nga sa imo gid na giplan gid na sa imuha. Nya sige kag ingon na mali kay akong choice ba. Oh, Kabalo ko sa red flag before pa. yes. Uy, once gipakaslan na nimo mao jud na gitakna sa imuha Yes, sa Ginoo. oo. Mao gyud na gihatag sa imuha. Gift gid na sa imo. Dahil kanang moingon ba na look for the right one. No. Be the right one.
Yeah. Be the no? right Stop one. looking, Do the no? right Na thing. magayuban na feeling magmahay ba na ngano kani man akong gipakaslan oy mo na magsigig cheat kay ngano dili sila nag-stop og kanang pangita ba feeling nila I have to look for the right one minyo naman ka be the right one Hmm. no Mm. be the one ana na siya Yeah. Kay nalahi na siya. Sa una, sexy pa kaayo. oh, Kanjo makarelate ani. Sa una kay sexy pa gani kaayo oh ang mga wifey niya kanang ano pa kaayo kanang murag lovely pa kay siya sa imong paminaw sa una karon kay yes medyo nag-gain na siya weight because of mm. course she been to pregnancy Mm. and then nag-alaga mga bata and then wala na nakaroon kay time sa mga sa iyang sarili kay naa na sa mga anak tanan ug sa mga Yes. household chores so hatagi gyud siya panahon na para po sa iyang self Yes. na Oh. ma-pamper di ba make her beautiful sa iyang mga gusto Yes. gift her something na makapagwapa sa iya because Yes. sometimes na mga husbands na inana no ginaregaluhan sila kanang sila ang nagregalo ba like makeup Yes. ano kay minsan dili na maguna-una ang mga inahan ano na "Uy, gasto-gasto ra gid na Correct. Alain ba yan na no, kung magpalit kag makeup, magunahuna ang mga inahan, magpalit kag makeup, magunahuna sa yung kaduha kay nga no. Pila ba ning makeup? 500? Uy, puwit pangbugas na ni. oh Pang grocery na ni. gani unya pila ba ning pang ano sa buhok karon uy Mm. panggasol na ni uy Oh, di ba no, pangbayad na ni kuryente. Nga ana, pero mag-isip ang oo mga I healthy think ba? i-push gid na sa ano sa mga bana po Mo na kailangan. lahi niing pangbalay ha, lahi Yes. ning bills, lahi ning tanan. Kay sometimes na nagaregalo ta og bugas isa ka sako sa Valentine's og ay na, dili for everyone man gud na siya. Yes, Para man gud yes, na siya that sa is tanan correct. o sa lahi gyud tong lahi ang ato ang para diri sa balay ha. Lahi pud ning imuha lang gyud, Oh, please. kaning intentional ka Oh, ba? intentional. No? Pakita ko na para ni sa imuha, para ni sa imuha. Ana gyud nimo ba? Napoy ubang bana no mo regalo sa asawa pero kaldero. Para man na sa tanan. Pero sometimes ha, it's Diba? a case to case basis kay minsan mag-request pod mahilig og luto ang asawa and mag-request pod Yes. siya O, na lahi po gusto na. na ko og new pan dad, gusto na Mm. ko og bag-ong lutuanan, di ba? Kay Oo. na ang mga nakikis na tong sa ilalong. Pero magud I believe no na pag Mm. regaluhan nimo imong asawa, it should be something na para sa iya. Oo. Magamit niya. No, Mm. pero kung if it's something na para sa tanan, dili na siya regalo. Uy, Bitaw nanugo no. ka na. Bitaw no. Di ba, no? Nanugo ka na. Nagtipid ka no. Bisa nimo Dili tanan sa ba? What's good man good sa mga mother is dili gyud nagareklamo. Although ang mga dad, ang mga fathers dili man pud nagareklamo pero Yes. sometimes it's something special man gud para gid sa iya, Yes. di ba? Lahi ra ang feeling. And sometimes pud naay mga ano na dili ganag surprises. Yes. Dili og ganahan og regalo na kanang ikaw lang magbuot-buot og surprise. Lahi jud uy. Ask na lang intentionally na kanang Ah, na kay ano sa ako, budget karon sa ako, gusto na ko regaluhan ka. yes. Maskin pag dili ka mosugot, pugso na ko. Ana good. Bitaw, tinuod I-ask na. na lang gidaan kaysa mag-lead pa og away ang Pero yung gatang sa iya. mga asawa no sa tinuod lang, ang mga lalaki, dili na sila magikero ha, dili na sila manghuhula pod na masabtan kanila ba na gusto day kag regalo, no? Better yet, isulti na lang. Na, Oy, Lambing. han. In a lambing way, ikaw, how Oh, do you make han. lambing man sa Oh, imong husband? Like, you want something? Langga. Mm. Gusto lagi ko kuan kanang makeup. O ana ba no? Isulti na lang good, dili na magpa-char-char, o di na magpatik-atik, di ba? No, oy langga, paliti po ko og gwapong sanina, uy. Ana ba? Paliti po kog sapatos, uy, Dapat be sandal, specific. ana. Dapat Good. sometimes be specific ka. Okay. Kung dili ka magsulti ana nya magsila kag expect na palitan ka niya ana ay nako wala mangyayari mag-away lang jud mo kay ngano failed expectation na sad. Tinuod man Di na. ba? Tinuod yun. Be vocal, asawa man na nimo, imo man ang partner, Oo. no? So mas maayo nang honest na lang jud ka sa imong gibati pero in a nice way. Dili Correct. ko grabe sad ka. Nag-inom-inom ka dito or mangay-ngana gadi wa man lang kakapalit sa aqua ug ngani-ngani. And then sa laundry pod, pwede raman di ba na magtay washing ana di ba Oh. magwashing na ang mga mother. You can even share with
ano me or ma, ako'y sampayon niya ha pag humani maing nako. Oo. Ana, Yes. it's an act of service already. It's an act of Ako para dili kay service. para dili kay bugat. No, make Yes. it sometimes easier para sa ila. And ikaw na wife na naay ginabuhat imba na di or dad unsa man ako ang ano matabang diha. Oo. Anya nag-ano dito siya nananom og mga ano sa tong gitanom niya dito sa Oo. likod. Ikaw Correct. ba ang mag-ano, ikaw ba ang mag-sprinkle after og water ana or No, importante yun Mm. kaayo eh. kay ngano banding na pud to ninyo eh, di ba? Diba Ano no? ano na pud to acts of service sa pabadagan to ganto. Kanya Mm. mas at the same time mas turyahan ninyo inyong Yes, mga kailangan turyahan, mga important things. Magplano day mo while nagalaba. Mm. Next month han, asa man ta. Di ba No, mga yan na ba? even as simple na kanang always yun is sometimes problema sa mga ano ba, mga husbands or mga anak. Dili na lang i-shoot na nadako na kaidira Mm. ang kanang sa laundry gani, Mm. laundry basin dili pag yun mo i-shoot. Kay hulaton pa nimo yung mga asawa mo Mo kunin. punit, oh. Kamo. Simple ano lang No? na ayuson na 'to mga simple ways na to help her na Yes. make it easier para sa iyaha, 'di ba? Sa Kanang balay. magkaon no. Mm. Ang plato ini idala nimo sa lababo, Mm. di ba? Dili nang lahi pa ang asawa na pud ang Correct. manghipo sa imong plato. As much as possible give Oo. them responsibilities gyud. Yes. Hatiay mo para dili kaayo ma-burnout ang mother or father. Ana Yes. gani kay actually sa trabaho pa lang kapoy na biadaan ang mga papa, 'di ba? Correct. Kapoy na pud Oo, ang sila. mga daddy nato nya pag abot kay uy, ay paglingkod-lingkod diri oy wa pa tanang human diri. Oo. Oo, ano kanang hiluta siya, 'di ba? Oo. Massage siya iyang tiil ana, unsa Kanya man. i-appreciate pud no sa mga I-appreciate siya. bana na maging ana. Pag naghimog nga ana yung mga asawa na lambi yung mga asawa Mm. appreciate. Isa pud sa akong nakita no kay Mm. ako ngani pud akong husband sa ako. Mm. Kanang syempre ikaw na asawa priority nimo ang needs sa balay di ba? Kanang mga makeup gani no Mm. mga sanina na dili na dili na maununan si mga asawa ikaw na lang pani. Di ba? That's Kalipay right. ra sa imong asawa taga nimong lipstick. Pila ra Mm. man ang lipstick. No, Kaya kapalit na mo kag lipstick na tag 99 o Mm. 150. Dako na kainang butang. Sanina kanang mga clip, And no? then pag feeling nimo murag wala gyud siya gusto, pangutan-on nimo, Hmm. no? Be intentional lang gyud gihapon kay Mm. dili gyud na wala na dili na reklamo or di wala mo gyud na i-ask labi na kanang daghang gihuna-huna, dili na maghuna-huna ana. So ask unsay imong gusto, unsay imong Mm. like unsay brand imong ano inani. Or regaluhan ba nimo ang Mm. asawa og kanang gift certificate, Mm. no, for a salon or for a Oo. massage, Correct. no? Kay Mm. I'm sure ang mga bana din ha dili na gusto magbasad sa ilang mga asawa kay kikapoy pud sila. No, wala pud sila kusog. So, pwede kang mopalit o mangita ka kanang gift Tinuod. cert na uhan. And No? why are we doing this mga affirmations of Yes. love? It's because ginaiwasan nato na they will be tempted sa ubang tao na Yes. pangitaon nila sa ubang babae, Oo. pangitaon nila sa ubang lalaki, 'di ba? So sa Mm. imuha pa lang, you are one stop na gid ka na kanang pang forever na ni nako, di man ako pangitaon na lain. Sometimes magud na kay wala man gud nimo gibuhat mga gipangita nako sa lain. Mhm. That's the very kanang Naisalida ana. unsa man. Nakatong pastor pa gani to ha ang iyang bana, Mm. niya ang wife kay nalang sa balay, may nagatiman sa bata, no, manglimpyo, naga-gardening man to siya gardening. Ya tagagawas niya, syempre ang bana busy no, lakaw kay daghan siya mga ginaatiman na flax. Members. Siya That's right. ginaatiman na members. Here comes the silingan na always makakita sa asawa atong pastor na Mm. magsige og gardening, matiman sa gawas, manglimpyo. Oh. Tapos, Nya agian niya, ingnon niya gwapahan nimo ron oy. oh no. Ana, nya wala man na niya nadungog sa iyang bana, kay pwede mang bisiya sa bana. 'Di ba? So kung adlaw-adlawon imong asawa og ingana sa laing tao, what do you expect? Syempre new good sa iya no. Oh, 'di ba? New and Mao na yung importante. exciting para sa iya no. Yes, importante. Tapos Mm. taga-tagaan pa jud niya og kanig sudan. Nagkaon na ka? Uya nimo diha uy. Reality ba uhatgan yan gid mo na? sud- Nagapangitabo gid ba yan na karon no? Yes. Grabe delikado man ang
Bantayan jud nimo, bantayan. Kung dili ka gusto na mawala sa imuha ang imong hinigugma, Mm. no, do something. No, mag-effort ka naman. Di Mm. ba? Tinuod. Research unsa iyang mga gusto, Yes. 'di ba? Unsa ang iyang mga dili gusto at the same time unsa tong mga attitude dili lang actually sa service even sa attitude, the way you treat Yes. treatment Ang yun, tone. the tone of the voice. Tante kay ng tone. Oo. Diha jud na. Lahi ra jud ng unsa man ka mukaon ka o dili? Og lahi Dapat po ng dapat love, lang, mukaon ka. love, suko na ko. Di ba? Lahi na siya. Diferensya kaayo na. Mm. Di ba? Mura ra gud sis. Unsay sudan karon? 'Di ba? Unsay Og sa uy, unsa giandam diha, di ba? Ngano man dayeg muluto imong asawa unya naka sa likod mohag, wow, kahumot and sa then kanang pag magluto inyong asawa ba and you find it na kanang Mm. murag wala sa inyong panlasa, appreciate lang gihapon, uy, kay hurting baya kaayo nang wala murag kinig may kag ano wala lami, ayo Oo, jud. ayaw, uy. Pwede ingani na lang, no? Kanang, ay, han, Hmm, kanang tabangan ta kag luto, be. Oh, adjust hmm, dayon ka. Ayaw kayo pahalata na waday lami ang luto, di ba? No, oo, pwede ra pud og adjustan nimo, oh, di ba, han, lami na, oh. tinuod. Lanjut. Be creative in Mm. your partner, in your husband or wife, no? Sa Mm. pagtratar. And wala kay mahatag na gifts, pagsulat og card, simple card or Yes. message sa imong cellphone, sige manggitag cellphone, Oh. sulat good og something sa iya para sa imong loved one, 'di ba? Lami kay feeling ano. Yes, Mm. kay ano mo guna siya, murag diha nimo ma-feel ba, Mm. nagi-value ka niya. Mm. Diba no? I learned this no, na ang babae, importante kayo sa babae na ma-feel niya nagigugma jud siya sa iyang bana. Pero sa bana po, importante kaayo sa bana na ma-feel niya nagirespeto siya sa iyang asawa. Truth. Kanang Ito. duha, pag once kanang duha na ay wala na sunod. Kunyari ang lalaki wala niya na feel nagi-respect siya sa iyang wife ug Mm. ang babae wala niya na feel nagigugma jud siya sa iyang bana, dako kayo ng problema. Mm. Oh, jud Diha na. nagasugod na nanay third party. Magpasok na ang mga krimen. Pupasok nga yung yawa kay nga Mga nang dili muhimong mao. na ay imuhang bana tua dito sa office dugay kay muuli kay nailaing ka chat or nailaing ka coffee. Mm. Ay, kahadlok ana Unya, sis. makamerahan dayon na ay mga Oo. ebidensya. Ang ebidensya, Ah, explosibo. kuya, ra ba kay ni babae, lupig pa NBI aning babae. Mo investigate ba dayon ni no. Mm. Pahimuan na og kuan. Masking wala na alam sa computer pero maganig mag-investigate na ay kabalo na namuhimo og dami account. No, 'di ba? I'm sure Kahit na yung pa ang sulok na yung pa mga ng nagatanaw dira mundo. ba relate kayo, Oo. comment na gyud ang inyong mga Ay experiences nako, dira no para lagi. makatabang pod sa uban, di ba? Unang, no, mga bana ayaw i-allow na imo ang Mm. asawa ma-insecure o ma-feel unloved. Correct. No, kay mapraning jud na imo ang asawa ug bisag unsa nila himuon ana. Tungod That's right. lang kay feeling niya dili siya palangga. Same pud sa babae ha, no? Kinahanglan imo jung iparamdam sa matag adlaw na gipangga ug imo jung Mm. girespeto imong bana or else imong bana mangita sa lain no or kung masking dili siya mangita pero kung naay mga nagaligid nalikas na pud sa ilaban na thoughtful ma-misunderstand to niya og feeling niya lang mas maayo pa man to si sister oy timplahan pa man kog kape mas maayo pa man to si sister oy Mm. no, gina-appreciate pa man ko ni sister. Correct. Makahadlok. Adlok no, mao na siyang ginatawag nga red. No, dapat jud, no, dapat jud ang imuhang no, imuhang pag-alagad, no. Pambitaw Ayaw gyud kailangan duha jud. 50-50. Ayaw Oh, 50-50. ayaw Ay, gyud 50-50 na kanang mura man pud yang ginapakita sa ako, so mura pud ako ipakita sa iya, no? ay dili. No, No? it must start from you. No, if you want to be treated well, no, ikaw pud mag-serve jud ka. And then ako by acts of service na dili directly sa imuhang wife or sa imong husband. Learn to take care of the family of your wife or the family of your husband. Kay Yes. kung makita gani niya nga loving, lami kay na sa feeling oy. Oo.
loving kay siya sa ako ang mga magpapa, Yes. sa mga igsuon, di ba? Nya day So, uban diha no na kalabanon ang iyahang sige tawagan ng mama guys sa imong unsa bana, biyanan, ay biyanan, kanang bala, oo. ay unsa ba? O kaning pamilya no, In-laws, ayaw jud in-laws. nga na. Mga Dapat in-laws. palangga, i-make sure na palangga ka sa imong biyanan o sa imong mga Mga in-laws. in-laws, oo. No, how? Mayong ka na ay kontra man kay ko nila. No, effort, make Effort. no, be intentional, make your kanang tawagan na ay do something for them to love you. Kay wala naman na sila choice kay ikaw na may asawa. Diba? Mm. So, ikaw po, muhimo jud ka og effort how to How to make not how just to pursue to your wife or husband, i-pursue pod yes. ang family, ang imong other degree na ang lahi sa family. Kay to tell you, Mm-mm. no, kung mag-away mo sa imong pana o sa imong asawa, pero suod kay ka sa ilahang pamilya, mo depensa jud na sila nimo. Truth. Yes, no? Ila jud kang kampihan ana, pero kalaban nimo na sila unya mag-away mo ay no dayon na nila ilahang sakop. Ay biyain na kay ngilan nagbatasan. Mm-mm. Wala ka diha. Just do the right thing, dili ipakita gyud the right thing, and i-pray gyud na kanunay, no? Tanan mga ways na ginabuhat nato, Yes. everything, every love ways, i-pray nato before nato buhaton. Yes, always Mm. remember no, make God the center of your relationship. Mm. No, kay si Lord mismo ni adto diri sa kalibutan to serve us. Mm. Wala siya ni adto diri to be served, Mm. no? Niadto siya diri para alagaran, no? To Mm. be a servant of all, no? That's In right. fact, ingon niya sa Galatians 5:13, no? Mm. Serve one another humbly and love. Oh, Mm. care to share na ba ni sis? Oh, care to share ni siya sis, no? Kailangan jud you serve Tinuod. one another. Ayaw una-unaan nagiunsa ka pagsilbi, una how Ayaw na you nga serve 50%, 30% naman to yung gihatag sa Oh, ako. dili. Ayaw gyud pangwinta, no? Dili. Ayaw Una pangwinta. jud ka mohatag ingon bitaw sa Luke 6:38, give and it shall come back to you. Oh, tinuod Mm. man. Unsa may mo come back kung wala kay gigi. And then ayaw gyud pag muy boy. Yo. Uy, mahal ba ato akong regalo sa imuha? Dapat Na. inana pud nga level imong ihatag. Wala na price tag. Oh. Na depresyohan Oo, ani. presyohan din eh. O kung kunyari, Mm. ipalit kag Levi's sa imuhang bana. Unya imong bana, gipalitan kag ukay-ukay. Ay. Tinuod. No, dili man na mag-ano. Dili man Ang ang imuhang i-count diya, ang ihang effort. That's right. It's the thought that counts. Yes. Naghuna-huna ka niya. Yes. Mali nimo maura gyud sa ato yung budget. Yes. Kung gusto ka, be vocal, di ba? As we mentioned kaganina, no, be vocal lang ga. Gusto jud ko atong Levi's na pantalon dito sa Gmall ba? Ada, di ba no? Or, langga, gay ko budget be, magpagwapa ko sa Yan Salon. Correct. Oo, di ba no? For the hair and makeup, no? Shout out sa muang hair and makeup Yes. sponsor. CTS, care to our sponsors. Yes. Labi na gid sa among mga sinina ang Elgin. Elgin's Boutique. Thank you Boutique. so much. Mga ikaw budget sa imong banan. Mm-mm. Han. Luya naman ako. Ano, jugoy masuot ba? Tagalakaw na to. Dugay kay ko dito. Mangita og sana. Ano ko masuot, no? Mm-mm. Guys, sad ko uguan. Be, budget diha. Mapalit ko og ano ba? Sanina dito sa Elgin's Boutique. Oo. Barato lang kaya ang mga papalitin nyo ng mga sanina dito. And plan ag weekend getaway sa imong family. Kay namang yung mga asawa nga dili kay sila dili kay Stressing. sila dili pud kay sila nga sila lang ganyang i-date. Gusto nila tibok pamilya lang ta kay Oh, kay mas ganahan ko anang nag-uban tatanan kay yes. wala ko huna-huna ang nagunsa ka to sila dito. Yes. Pero always consider po no na jud mo'y time Date night, together. date time gyud. Okay. Nakoy nakitaan na ba na kanang na problema in taon ang bana kay taga mo lakaw sila. Kailangan uban tanan. So wala jud siya moment sa iyang sa iyang asawa kay unya kay budget. So taga lakaw nila mo budget jud siya mahal kay Oo. tanan man hantud lola, parents, Big so, family sila. big family. Ayaw pud nga na be considerate. Mm. No, ug kanang tagaan pud nimo og ano ba imong partner na
Ay, gusto di ay niya kami lang po. Mm. Importante. And you know what? What's the best act of service that you can do for your loved one? Is to pray for them. Yes. Mm. I-pray gid sila because it really works good, no? Yes, wala dyo'y makapildi sa mainampuon Mm. na asawa o bana. Kay pag makita man gud na nimos niya sa imong gikan na you are very prayerful, very devoted kaayo sa imong faith. It will mag-illuminate yun na sa imong tibok family. Mm-mm. Labi na you be intentional sa imong tibok family na kani nga oras inani ha, Yes. ampo ta, let's mag-devote ta ana ba. Kabalo ba kasis na? Mm. Mao pud na ang sekreto jud sa success, no? Kay Mm. man ni Lord, seeking first the kingdom of God Mm. and all, no? Tanan ha, o dili sam. And all these things shall be added unto you. No, I always say this, That's no? right. Na unahon jud si Lord. Kay kung una imong mga labunon, and all the labunon shall be added unto you. Dagan na kingnon kay glabhonon. So, Mm. unagid si Lord. Unagid si Lord Unahan jud si Lord. because pwede man gud na kaunta na ni Lord, Yes. 'di ba? Tanan job, tanan atong ginabuhat, Yes. tanan atong gikabisihan. Yes. Wa dili nato siya priority. Wala tay acts of service, acts of affirmation sa iya, wala Yes. dili na to tagag love language. Abti kay tag love language atong trabaho, sa atong Yes. gikabisihan, pero ang love language na ginahulat ni Lord pag ampo ra man nimo. And to draw yourself sa iya ha, 'di ba? Kunya nabay ginatawag na where your treasure is, there your heart is. That's right. So kung asa ang imong panahon nakalaan permanently, mo to imong Correct. tawag ni ay mo to importante kanimo. Kay in the end mo atubang beta sa iya no, Yes. the 3 T's gyud ang pangutanon ni Lord sa imuha. Asa nimo gigamit imong time, imong talent, ug ang imong treasure, Yeah. 'di ba? So dana lang, it will sa Oh. tibuok na nimong life, kabalo na kaunsaon pagbitbit. Once Yes. kabalo ka para asa imong time, talent ug treasure, wala may problema anang trabaho pero priority gid si Lord. Balance kaya po. Mm. Balance. So kay basta naa magud si Lord sa imong pamilya. No, wala na jud kay dili ka mag-worry ba? Dili ka Kay mag-worry. sa panahon na wala kay bugas, na si Lord mo provide. Mm. Sa panahon na naay magsakit sa inyo, na si Lord mo ayo sa inyong mga sakit. No? Sa panahon na daghan kay kag bayro no, na si Lord na mo save sa imo sa mga utang. Mm. Di ba? That's right. Tinuod na. Og murag grabe kaayo ang ato ang mga tackle karon nga topic about love language. Yes. Og nakaingon na si Sister Grace ganina duha ganito ka care to share ni Yes. timan-an Oh, ko na. ato i-remind, no? Galatians 5:13. Oh. Save one another humbly Serve. in love. That's right. No, Oh, another isa? is Luke 6:38. Mhm. Give and it shall come back to you. Wow. That's very impactful gid kaayo. Yes. Og another CTS po naton atong care to shout out. Para sa ato ang friends nila, ako ang ate si Rain, ako ang mother si Gertrudes and Yes. Oh. ikaw No, sa shout sa great sa ato ang mga family dira, no, ato ang mga friendship, no, ug kato mga nagatan-aw karon sa ilahang mga trabaho, sa sakyanan, bisag asa man ka sa among clients, no, sa gawas, no, katong imuhang mom nasa Ako, si Mama Mary Ann. Yes. And of course, amo ang sponsor kaganina na El James Boutique. Amo na po Yes. na greet, no? Thank you so much. Yes, okay. So, daghang salamat kaayo sa ato ang sa pagpaminaw, no? Karong That's right. I hope nakakuha mo og leksyon, another lesson Yes. about another moral lessons, another about faith, about life, about Yes. family, and Yes. enjoy. Every time is the right time para i-celebrate with your family, no? Yes, ug ayaw kalimot, no? Dili ka nag-inusara igsuon, no? See you Uban mi ninyo, no? Di ba? So, see you in the next video. Diri lang sa Chika Tasis! God bless everyone!